Atong sayron ang dugan pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Argel. Usa ka gibando ng school bus ang nasunog sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Gituhuang gituyo pagsunog ang maong bus sumala sa BFP. Ato ibalik si Efren Mamak. Dakong kalayo ang milamoy ni ining usa ka school bus nga giabandona na og nakaparada sa usa ka compound sa Barangay Taway, Ipil, Zamboanga, Sibugay pasado alas 6 sa gabi adlaw Miyerkules. Anaa sa 70 metros lang ang gilayo niini gikan sa BFP Ipil Station. Usa paspas kini napakgang sulod sa 2 ka minuto. Mato sa BFP dakong bahin sa mong bus ang naugdaw. Hinuon walay naangol sa insidente sanglit bagkapin usa ka tuig na nga wala ginagamit ang maong bus. Sa pagsuta sa BFP, natanggal na ang lock sa main door niini. Busa posibleng gisulod kini o gisunog. Ang presumption namin ay mayroong mga bystander na pupunta, nagtambay dyan. Wala naman siyang battery, wala namang electrical connection. Tapos during investigation, wala rin kami mga incendiary materials na nakuha. Gibana-bana ang nasa kapin 20,000 pesos ang danyo sa sunog. Apan posible pa kining mosaka panahon nga magsumiti og affidavit ang tag-iya niini nga usa ka tunghaan sa maong lungsod. Ginasuwayan pa kini makuhaan og pahayag. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.